Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namang pinakadagkog, pinakaulahing balita sa Mindanao. Ako si Tek Ocampo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan din sa GMA Davao Complex. Laing linog na usab ang miabot sa magnitude 5.7 ang nitayog sa Gobyerno Generoso sa Davao Oriental kagahapon. Samtang sa Magsaysay, Davao del Sur, sukad gitayog kini og magnitude 6.1 atong Domingo. Mitala na usab kini ubay-ubay nga aftershocks. Ano ang report? Lakip ang Tagum City sa nakasinati sa magnitude 5.7 nga linog sa Governor Generoso sa Davao Oriental Lunes alas 8 sa buntag. Sa video, makita ang pag-uyog niining mga butang sa City Information Office sa 4th floor sa City Hall Building tungod sa maong linog. Sigun sa PHIVOLCS, tectonic ang origin sa maong linog nga nakaapekto sab sa mga lugar sa General Santos City, Alabel ug Kiamba sa Sarangani Province ug Coronadal City sa South Cotabato. Samtang sa Magsaysay, Davao del Sur, nga gitayog og magnitude 6.1 nga linog banda alas 12 sa udto ni atong Domingo, mitala na usab og 44 ka mga aftershocks nga na-record sa PHIVOLCS. Tectonic ang gitudlong tinubdan niini nga naa sa 10 kilometers ang gilawmon. Hinoon sa assessment sa Magsaysay LGU, walay natalang major damages. Apan, nasamutan lang ang nangaguba na ni atong 2019 nga linog nga mitayog usab sa maong lugar. Tumangkalisang ang gibati sa mga residente. Gani ang uban, temporaryong nagpuyo sa ilang mga tent nga gitukod gawas sa ilang mga balay. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Tungod lang sa napasagdang upos sa sigarilyo, miulbo ang sunog sa kwarto sa usa ka balay sa Davao City nga gikamatay sa tag-iya niini. Ani report ni Argil Relator. Patay ang 64 years old nga si Johnny Nidea. Humani ulbo ang sunog sulod sa kwarto sa ilang balay sa Huna Subdivision, Davao City, alas 10 Lunes sa gabi. Dali matud pang natabang ang sunog, apan gituuhang suffocation ang gikamatyan sa biktima. Sumala pa nga napasagdang upos sa sigarilyo ang gitudlong hinungdan sa sunog. Or maari nga kaning biktima nato is nagsigarilyo no dito sa iyang kwarto og siguro basig nakatulog ni siya. Ni dikit dito sa kwan kay kaniyang kwarto po daw dagan po daw ni siya mga dali rang masunog no. Nanawagan ang otoridad nga likayan ang pagpanigarilyo sulod sa balay aron malikay sa sunog. Dapat mogamit yun ta og kaning ashtray no kung sigarilyo manggaling ta para maiwasan nato ning nga insidente. Sa unang 2 ka bulan karong tuiga, niabot na sa 29 ka fire incidents sa Davao City ang natala. Diin niabot na sab sa hapit 14 million pesos ang kantidad sa danyos. Diin upat na ang namatay sa sunog. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Membro sa usa ka drug group nga galiok sa Cagayan de Oro City,
ang patay human misukol sa otoridad. Sayron ta ang dugang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Real, matud pa sa PIDEA Misamis Oriental nga mibunot kuno ang sospek sa iyahang pistola diyang dakpo na kini atol sa drug bypass operation. Patay ang sospek nga si Virgilio Narbasa Jr., membro sa usa ka drug group sa Cagayan de Oro City. Matud sa PIDEA Misamis Oriental nga misukol atol sa drug bypass operation ang sospek sa Upper Balulang Lunes sa hapon. Sumala pa nga diyang dakpo na unta si Narbasa, kalit matud pa kini nagpabuto sa iyang caliber 45 nga pistola ug misulay og sibat gamit ang iyang kotse. Hinungdan nga mibalos ang otoridad ug napuruhan ang sospek. Nadala pa kini sa ospital apan namatay usab kini paglabay sa pipila ka oras. Dakpan sab sa operasyon si Mark Clem Granada, human nga naaktuhan kini nga mipalit gikan kang Narbasa. Based sa among information ma'am no, mao gali nakuyugan ta sa atong informant ganina, kuyug atong pusher buyer nga nakapalit sa mga illegal nga droga kay giabot gani na buntag ang maong supply kang Virgil. That is why nakita po nato gina sa modus niya, delivery or meet up ang iyang modus sa pag-distribute sa mga illegal nga droga. Ana sa 29 ka mga sachet sa gituwang shabu ang nakuha gikan sa mga sospek nga mobalor sa 140,000 pesos. Na-recover sab ang .45 caliber pistol ug mga buhing bala. Wala na muluwat og pahayag ang nadakpang si Granada. Samtang sa El Salvador City, dakpan sab si Ronaldo Rayos alias Bobong taga Zone 2 Poblacion, human nga mapalitan kini og gituwang shabu atol sa drug bypass operation. Kanhing drug surrendery ang sospek apan mibalik kuno sa mong binuhatan. Napalitan kini og usa ka sachet sa sabu ug nakuhaan sab og laing duha ka sachet nga mobalor sa 16,000 pesos. Dako kay siya nga tabang no sa diri sa El Salvador City kay ang atong mga katawhan na murag na ano sila nga wala gid ay uunong ang pag-conduct og operation sa atong kapulisan despite sa atong giatubang pandemya. Real kasong paglapas sa RA 9165 ang atubungon sa mga sospek. Pasalig sab sa PIDEA ingon man sa kapulisan nga padayon ang ilang paningkamot aron na mapakgang kining mga drug group nga galihok sa ilahang area aron sab malikay sa illegal nga binuhatan ang katawhan. Real. Okay, daghang salamat Cyril Chavez. Giila na sa nasyonal nga kagamhanan ang mga anaa sa priority list kinsa mo'y unang mabakunahan kontra COVID-19. Atong sayron ang detalye sa report ni Argil Relator. Agig paglatag sa proseso sa pagpahigayon og COVID-19 vaccination program sa nasud. Niadtong Biyernes, girilis na sa Malacañang ang listahan sa mga grupo nga prioridad nga mabakunahan kontra COVID-19. Anaa sa kategoryang A1 o ang pinakaunang mabakunahan, mao ang frontline workers sa health facilities sa national ug local. Mapampubliko ug pribado man, professionals ug non-professionals, sama sa estudyante, nursing aides, janitors, barangay health workers ug uban pa nga dunay samang trabaho. A2 o musunod nga mabakunahan, mao ang senior citizens o mga residente nga nag-edad 60 years old pataas. A3 ang persons with comorbidities o kantong dunay balatian. A4 ang mga frontline personnel sa essential sectors sama sa uniformed personnel o kantong mga working sectors na gi-identify sa National IATF nga essential ato sa ECQ. A5 ang indigent population. Samtang una sa category B ang mga teachers ug social workers. B2 ang uban pang trabahante sa gobyerno. Sunod nga priority sa B3 ang uban pang essential workers. B4 ang uban pang socio-demographic groups nga mas taasab ang health risk gawas pa sa senior citizens ug indigenous people. B5 ang mga overseas Filipino workers kun OFW. Ug B6 ang nahibiling workforce. Ug ang ulahi o lakip sa category C ang mga residente nga wala nalakip sa nauna na nga na-mention sa category A o B. Sa pagpili ng geographic areas naman po para sa sub-prioritization, ito ay nakabase unang-una sa COVID-19 burden of disease. Ito yung mga aktibong mga kaso, attack rate per 100,000 population at nakaraan 4 na linggo at population density at yung vaccination site at kahandaan ng mga lokal na pamahalaan tulad ng supply chain capability. Sa Davao City,
una na ibutyag sa LGU Davao nga ilang sundon ang priority list nga giplastar sa National IATF. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Nagkaubos na ang mga aktibong kaso sa COVID-19 sa Davao City. Samtang anaas sa sobra 6,000 na ang nalista nga kabahin sa priority group sa first phase sa vaccination program sa Zamboanga City. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi nining report. Gibutyag ni Davao City Mayor Sara Duterte nga nagkaubos na ang ihap sa mga aktibong kaso sa COVID-19 sa syudad. Gikan sa 2,500 ka aktibong kaso, miubos na kini karon sa kapin 1,300. Gani sa tala sa DOH Region 11, nagsagunson ang pag-ubos sa mga aktibong kaso sa syudad sukad Pebrero 4. Busa pa rin na pahimangno sa lokal nga kagamhanan nga sundon kanunay ang health protocols batok COVID-19. So napababa nato to 1,300 approximately 1,300 active cases today. And na-manage siya sa ato ang mga facilities and sa ato ang mga hospital. Sa tanan nato na mga activities, ato ang i-incorporate or dili nato kalimtan ang mga minimum health protocols. 12,109 na ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City. 1,353 ang active cases, sumanatala ang 10,181 recoveries ug 575 ang namatay. Sa Zamboanga City, miabot na sa kapin 6,000 ang nalakip sa listahan sa mga mahatagan og bakuna kontra COVID-19 nga sakop sa priority groups, sama sa medical frontliners, AFP, PNP, BJMP ug DSWD. Sila ang kabahin sa first phase sa vaccination program. Samtang bot ni Mayor Beng Climaco ang mas halapad nga information dissemination kalabot sa bakuna, kay anaa sa 62% lang sa mga residente ang gustong magpabakuna. Has started a series of information sessions at COVID-19 vaccination program to address public acceptance of and generate demand for the very critical preventive tool, LDATON COVID vaccine. This as the city boasts efforts to ensure the effective and efficient implementation of the national vaccination program, which is set for rollout this year. Miabot na sa 4,058 ang total COVID-19 cases sa Zamboanga City. 132 ang active cases, suman 3,743 ang nakarecover na ug 183 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, 6 ka empleyado sa NMMC ang nalakip sa 56 ka nagpositibo sa COVID-19 niadtong Sabado ug Domingo. Lakip sabang usa ka 41 anyos nga babaeng returning overseas Filipino gikan Middle East nga taga-barangay Kanituan. Ug usa ka 35 anyos nga babaeng doktor sa JRBGH nga taga-barangay Carmen, kinsa na-expose siyang igsuon nga nagpositibo na sa sakit. Ana-ana sa 3,482 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. Duna kini 279 active cases, suman 3,028 ang nakarecover na ug 175 ang namatay. Sa General Santos City, 2 ka pulis ang nagpositibo sa COVID-19. Usa ka 33 anyos ug 29 anyos nga mga lalaki kinsa naka-isolate na karon. Duna nay 1,804 ka kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa General Santos City. 177 ang active cases kay 1,551 ang naayon na ug 76 ang namatay. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Atong kumustahon ang presyo sa mga bulak karong nagkadol na ang Valentine's Day sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, doon nagay pagsaka sa presyo sa mga bulak karong nagkaduol ang Valentine's Day. Sa upat ka tuig nga pagpamaligya og bulak ni Mervic dinhi sa Agdao Public Market sa Davao City, karong tuiga daw ang pinakahinay ang palit sa bulak. Sa sugod pa lang sa Pebrero, kanus ahalinon ang bulak tungod Love's Month. Daghan na daw ang naga-order pero karon pipila na lang. Medyo nagmahal gid na sa ron ma'am niya tapos nagnihit gid siya. Kay daghan man ang nanguha sa lain-laing lugar niya. Nihit ang production sa planters. Mahal po siya tungod sa pandemic.
Natuno nga Domingo ang selebrasyon sa Valentine's Day. Apan, kada Domingo manggod, sirado ang palengke. Rason nga gikabalakan sa mga flower vendor, gumikan dili sila makatinda dinhi. Busa ang diskarte sa mga flower vendor, mamaligya na lang online sama ni Arlene. Nagatanyag usab siya og free delivery basta sa Davao area lang kung muabot sa 1,000 pesos pataas ang order. Mao jud na mo nakuanan ma'am kay di jud mi pwede diri makatinda kay walay palengke. Tapos ma'am, amo na lang kuanon sa mga deliver na lang ang mga customer, mga suki na mo. Ang bouquet sa rose nga maoy halinon pag Valentine's anaa sa 500 hangtod 1,000 pesos ang presyo. Ang stargazer lilies tag 350 pesos ang stem. Ang sunflower tag 250 pesos hangtod 500 pesos ang bouquet. Depende sa gidak-on. Samtang ang matag stem sa Malaysian moms tag 40 to 50 pesos. Sara, samtang nagkaduol ang Valentine's Day og sa mismong kasaulugan sa Valentine's Day, mag times 2 o mag times 3 pa daw ang mga presyo sa mga bulak. Sara. Okay, daghang salamat, Jandy Esteban. Bagyo proper ang giila karon nga critical risk area subay sa latest barangay classification and risk assessment sa gidaghanong COVID-19 cases sa Davao City. Ano ang report ni Sheila Vergara Rubio. Sukad Pebrero 8, giila nga critical risk barangay ang Bagyo proper dinhi sa Davao City bunga sa daghang pagtakod-takod sa COVID-19 virus. 13 ang high-risk barangay so kini mao ang 4A, 6A, 7A, 14B, 22C, 32D, 33D, 34D, 36D, Balyok, Carmen, Panakan ug Turil proper. High-risk areas base sa kaduol sa critical risk barangay ang Kadalian ug Tawan-Tawan. 23 usab ang moderate risk barangay so kini mao ang 16B, 21C, 23C, 35D, 38B, Biao-Gianga, Buhangin proper, Katalunan Pequeño, Sentro San Juan Agdao, Gobernador Pasiano Bangoy, Ilang, Leon Garcia Sr., Mahayag, Malagos, Matina Crossing, Mulig, Riverside, Sa Sirawan, Tigato, Vihison Sr., Wilfredo Aquino ug Wines. 26 usab ang moderate risk areas base sa kaduol sa high-risk barangay ug kini mao ang 3A, 5A, 8A, 9A, 10A, 11B, 13B, 15B, 24C, 25C, 27C, 29C, 30C, 31D, 37D Bago Galiera, Bago Oshiro, Bangkas Heights, Comunal, Crossing Bayabas, Dalyao, Dumoy, Kapitan Tomas Monteverde Sr., Lisada Turil, Lubugan ug Mudyang. Samtang ang 117 ka barangays nga wala na mention, gikonsidera nga low and minimal risk areas. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Hingpit na nga nag-operate ang gipahimo sa Davao City LGU nga krematorium alang sa mga namatay tungod sa COVID-19. Gibutyag ni Mayor Inday Sara Duterte nga hingpit na nga magamit karon ang gipahimo sa syudad nga krematorium. Libre kini nga mo-accommodate sa tanang COVID-19 cadavers. Apan kung matapos na ang pandemya, mamahimo na kini mudawat sa tanang klase sa cadaver. Also na siya sa maximum capacity per day sa ato ang crematorium but naghatag na ko og instructions sa ato ang team din ha sa management of the dead for COVID-19 response na kung dili kayahon sa ato ang crematorium ang bulk sa referrals for cadavers for cremation, then we still utilize the private crematoriums. Top 9 regional target list sa Philippine Drug Enforcement Agency patay human kuno misukol atol sa gipayhayong bypass operation. Kinigubang pang anti-illegal drugs operation sa Davao Region pinaagi ning report. Patay ang top 9 sa listahan sa mga illegal drugs personalities sa Rain 11 nga si Sem Mantalaba Dumagsa alias Simloy. Diyang misukol kini sa gipatumang bypass operation sa Purok Malunggay, Lopez Haina Extension, Barangay Zone 1, Digo City, Davao del Sur. Nadala pa sa ospital ang suspetsado, apan namatay gihapon kini. Na-recover sa crime scene ang usa ka 38 caliber revolver ug duha ka sachet sa gituhang shabu. Samtang nabungkag sa PDEA 11 ang usa ka gituhang illegal drug den sa Purok 7, 6th Avenue, Inigo Street sa Davao City. Dinakpan sa otoridad si Edelfonso Soriano alias Wangbu ug kaubang si Marish Fernandez. Human na maligyag usa ka sachet sa suspected shabu sa ahente sa PDEA. Atol sa operasyon, nadakpan sab ang tulo ka taong naatlan sa drug den nga sila si Robert Hondra, Jerfeld Capacite ug Fernan Soriano.
Dugang duha pa ka pakete sa gituang shabu nga mobalor og 165,000 pesos ang nirecover sa PIDEA sa lugar. Arestado ang usa ka suspected pusher nga si Nery Dawal alias Dondon. Human mapalitan og suspected shabu sa joint operation sa PIDEA ug Panabo Police sa Purok Tambis, Barangay Santo Niño, Panabo City, Davao del Norte. Upat ka sachet sa suspected shabu ug marked money ang narecover sa kapulisan. Kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang ipasaka batok sa mga dinakpan. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Usa ka ginang kritikal human nabanggaan sa usa ka kotse sa El Salvador City sa Misamis Oriental. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Angol ug padayong ginaobserbahan sa ospital karon ang kahimtang sa usa ka ginang human nga naligsan kini sa usa ka kotse sa El Salvador City, Misamis Oriental. Sumala pa nga samtang gabaktas kini sa center line sa National Highway sa Zone 3, Barangay Sinalok sa syudad. Na sidesweep kuno kini sa kotse nga gimaneho ni Ronnie Elio. Nakahiagom kini og samad sa iyahang ulo. Problema sab sa otoridad karon, sanglit walay nakaila sa biktima. Busa panawagan nila ngadto sa mga nawad-an og banay nga makapagkoordinar sa kapulisan sa syudad. Sa among pagpangimbestigar dito, pagkahuman sa impact, gumikan sa kakusog sa dagan, ang bay nalabay kini siya sa opposite nga linya sa highway. So dito nabusdak ang iyang ulo, mao ko tong hinungdan nga nakaamgo siya og injury sa iyang ulo. Ang driver sa kotse nga si Ronnie Elio buot mangayo og pasaylo sa nahitabo sa biktima. Sanglit wala kuno niya gituyo ang hitabo. Wala kuno niya nabantayan ang biktima ni adtong tungura. Andam man hinuon kuno siya atubangon ang salaod nga iyahang nahimo. Sulaw lang siguro sa enkwentro ba. Pero wala man ko sa center line kaya akong napangutan tong motor nga na dito nakakita ang lakaw daw kuno na ana ba. Sa center line siya tunga. Wala ko kapansin. Pag lagubos ako nakahunong. Kasong reckless imprudence resulting to serious physical injuries ang posibleng atubangon sa driver. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Mga residente sa iladong Sorianan nga Britannia Island nga apektado sa pandemya nakadawat og hinabang gikan sa mga Dabawenyong reservists. Ani ang detalye. Sa pagpanguna ni Santa Soldier, Sergeant Danilo Montemayor, gibisita sa ato mga kapusong reservists ang komunidad sa Britannia Islands. Daghan ang nawad-an og panginabuhian sa lugar, human mihinay ang turismo tungod sa pandemya. Napay mga lain na halos wa nay kanang lanlag mga tambal, nay mga lugar na gibaha na need gud nila kaayo ng hinabang. Nagpasalamat ang mga residente sa lugar, human makadawat og bugas, canned goods ug pinansyal nga hinabang. Salamat sa kang Daniel Tumir sa iyang gamay nga hatag nga tabang sa amo diri sa San Britannia, San Agustin. Kung kayong pasalamat namo sir nga nangabot ang tabang ninyo. Ang maong tabang gikan mismo sa mga reservists, isip tabang nga usab sa mga naapektuhan sa pandemya. Ang ako lang dul kay gikan sa kasing-kasing na ako na makakita ko sakit kay sa dughan na lantaw na ang lain na nakakaog karong apan ang lain wala gi makaon. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Misobra na sa 106.4 million ang total COVID-19 cases sa tibuok kalibutan, samtang lapas 540,000 na ang nagkasakit sa Pilipinas ug sobra 50,000 na ang dunay COVID-19 sa Mindanao. Kapin 106,490,000 na ang nataptan ng COVID-19 sa tibuok kalibutan. Sobra 59,415,000 na ang nakarecover ug sobra 2,325,000 ang namatay. Samtang 1,235 ang bagong COVID-19 cases sa Pilipinas karong adlaw, busa 540,227 na ang kinatibuk ang ihap. 29,167 ang active cases, suman 499,764 ang recoveries ug 11,296 ang namatay. Og 50,159 na ang naigo og COVID-19 sa Mindanao. 6,065 ang active cases, suman 42,137 ang naayo na ug 1,957 ang namatay.
Gituso sa konseho sa Samal Island hatagan og ayuda ang mga magpositibo sa COVID-19 kansang panginabuhian na apektuhan. Anang report ni Jandy Esteban. Atol sa sesyon sa City Council sa Samal Island, giduso ni Councilor G.R. Valdez ang usa ka resolusyon nga hatagan og 5,000 cash assistance ang mga taong magpositibo sa COVID-19. Alang lang kini sa mga indigent kansang panginabuhian na hunong tungod di makatrabaho human nagpositibo sa maong virus. One of financial assistance kay luoy biya pod kung especially katong nasa poverty line nga wala sila income during naa sila sa isolation facility. So hopefully dako na kay siyang tabang kay ang ilang nabilin nga pamilya. Apan sumala ni Mayor Al David Uy, nga lisod na kaayo kini pangitaan og budget gumikan halos tanang kwarta sa syudad, gitagana na alang sa mga COVID-19 vaccine, tambal ug uban pa. Depende pa kung makaya pa sa budget, siguro what we can do, naamang ko i-request sa DOLE for additional budget for the tupad, siguro sa mga affected families. Nakatakdang karong Lunes, tukion na maong resolusyon sa Committee on Health. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao. Gikalipay sa Davao City LGU nga taliwala sa pandemya sa COVID-19, misakang ihap sa mga nag-renew silang business permit karong tuiga. Ani ang report ni Sheila Vergara Rubio. Nahimong hapsay ang pagproseso sa mga magpapatigayon sa pag-renew sa ilang mga business permit dinhi sa Davao City. Malampuson usab ang sistema nga gibahin-bahin sa 7 ka lokasyon aron dili magtapok ang daghang tao ug makalikay sa pagkuyanap sa COVID-19. Sigon sa enkargado sa Business Bureau Maribel Pagikan, nagikalipay nila nga misaka kapin 2,000 ang ihap sa mga nag-renew. Kay nakaproseso ta og 37,920 ka application sa renewal, whereas katong last year naalang man ta sa 35,682. So maayo ang atong dagan sa tuang ekonomiya kay naaman gyapon ang mga negosyante nga naay nagmanifest og intent nga mag-renew. Dugang ni Pagikan nga sama sa naandan, doon nagihapoy pipila ka mga nagproseso nga wa gilin mibayad. Sang nitatapos niadtong Enero 31 ang renewal, magpatong na og penalty sa mga wa nakabayad. 25% dayon ta ma'am sa total assessment, tapos mag-incur siya og 2% na interest per month. So dako-dako gyud ang kaunon pag wala gyud kahabol sa deadline. Sigon sa Business Bureau nga taliwala sa pandemya sa COVID-19, buhi paghihapon ang ekonomiya sa syudad. Sanglit 1% ang undecided mo renew, ilabi na sa kadtong mga hilabihang naapektuhan sa pandemya. Anausab sa kapin 200 ang new applications nga business permit nga nakakompleto na sa tanang dokumento. Wa pay labot sa ihap sa makasamtangan nga nagproseso. Kauban si Bebot Cajes sa kamera, ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Alang sa mga mahiligon sa trail run o mountain hiking, short distance but full of difficulties, tara, suro ita sa Mount Luwai sa Santa Cruz, Davao del Sur. Ano ang detalye? Sa mga adventure seeker, must try adtuan ang ginadayo karon nga Mount Luwai sa Barangay Sonto sa Santa Cruz, Davao del Sur. 1,040 meters above sea level ang gitas-on nini. 5 kilometers gikan sa jump off site, apan sa dalan dili tiaw ang agyanan. Basically, it's a minor climb attraction. But if you base it on the experience along the trail, no, ang iyahang difficulty scale, ang iyahang steepness going to the summit, makaingon ka nga mura nagpugid siya og major climb. Padulong sa peak, maagyan nimo ang mga abi-abihon nga mga kaigsuunang lumad nga bagobo tagabawa. Pwede kang makapalit sa ilang mabaligang buko juice o syempre native nga kape. Doon na usab mga adrenaline junkie nga gabike pasaka sa ibabaw. Sa kanindot sa talanawon sa Mount Luwai Peak, no wonder kinabalik-balikan kini. Twice na ako nakasaka diri, tapos sa pila jud ka oras na saka, sulit kaayo kay ang katong feeling nako sa first na nisaka ko kay ingatod gyud ang feeling, ang excitement. Akong beginner sir, mga abot yun mga 3 to 4 or 5 hours sir. Baklayon diri sa Mount Luwai. Sa mga mobisita, strikto ang ginapatuman nga health protocol o guidelines una makasaka. Sa mga gustong magsaka dito, dili mo allow nga makasaka sila dito nga wala sila permit gikan sa office. So they have to register to us
aron makuha na mo ang demographics sa mga bisita, ang profile nila, and at the same time, doon na may references sa contact tracing purposes. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao. Magigsoong 16 katuig nga nagkabulag, nagkita pagbalik human nahimong tulay ang GMA Regional TV 1 Mindanao sa ilang online reunion. Atong sayron ang ilang istorya pinaagi niining report. Wala na magdahom ang 64 anyos nga si Nanay Rosita nga makita pa niya og balik ang 67 anyos nga igsuong si Nanay Luciana. Sanglit ang tibok pagtuo sa ilang pamilya, dugay na kining patay. Tinood lang yun, ma'am. Giningaw ko niya kay kami magod ang krus na, ma'am. Sakit kasi kung una-una nga naging siya naghandom nam. Migawa sa GMA Regional TV 1 Mindanao ni adtong Enero ang balita mahitungod sa bag-ong pamaagi sa pagbati. Ug usa sa mga na-interview, kining si Nanay Luciana nga anaa sa Davao City. Sa laing rehiyon, nakita day kini ni Nanay Rosita nga taga-Lala, Lanao del Norte, ang pinakasuod nga igsuon nga si Nanay Luciana. Kinsa, 16 katuig na di ay niyang ginapangita. Pinaagi sab sa GMA Regional TV 1 Mindanao na kontak gayud ni Nanay Rosita si Nanay Luciana. Bisan pinaagi lang kini online, ilabihan ang kalipay sa duha ka magsuon. Gi-interview na ko balik dire katong na artista ko ba ani silas ko ah. Lagi na nawag pa sa kuwagod nga interviewon daw ko. Pinuntanan pila kong edad. Gisaysay ni Nanay Luciana nga mihawa siya sa Lala, Lanao del Norte aron manarbaho sa Davao City. Kini para sa iyang mga apo. Sa maong syudad, nag-alaga siya og sama niyang senior citizen. Wa na ko makontak kay kung magsige mig kontak-kontak mingawon man kog maayo. Nalipay ko pero igo gyud nga maghandom ras ko nga. Iampo na lang ko sa Ginoo nga taas pa ko kinabuhi kay inyo naman ay kong gipamisahan. Gikalipay nila Nanay Luciana ug Nanay Rosita nga nagkita na sila human sa dugayng panahon. Buot unta nila nga mag-uban sila apan tungod sa pandemya, virtual na lang una ang reunion. Daghang kaayong salamat ma'am kay nakakita day sila. Ako wala ko sa kong buot nga. Anong nangita ka sila nung nga mo ni mauna? Salamat guys sa TV nga. Tagaan mi og kontak nga sa kadugayon. Magka-istorya ra gid mi. Kauban si Jojo Solarte sa kamera, ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Mga kapuso, uway puha sa among paghatod og balita. Bisitahin ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw polahi sa mga dagkong balita sa nagadayng reyon sa nasod, subscribe na. Ug mo kadto ang ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga paguban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod ang mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipinas.